Gipili kita sa Dios pinaagi sa maayong balita ang katawhan nga iyang giangkon pinaagi ni Hesukristo atong Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mibiya gikan sa bukid ug mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mahibalo kung hain siya, kay gipahimangnuan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao ug patyo nila siya ug mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila, apan nahadlok silang mangutana kaniya. Nahiabot sila sa Capernaum ug sa nakasulod na sila sa balay, gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an, unsa may inyong gilalisan didto sa dalan? Apan wala sila mutubag, kay naglalis man sila kung kinsay labing dako kanila. Unya, milingkod si Jesus ug iyang gipaduol sila ug giingnan, bisan kinsa nga buot nga mahimo nga labing dako, kinahanglan nga magpaubos siya ug mag-alagad sa tanan. Unya, gikuha niya ang usa ka bata ug iyang gipatindog sa ilang atubangan. Ug iyang gikugos ang bata ug miingon siya kanila, ang mudawat sa usa ka bata nga ingon niini sa akong ngalan, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, wala mudawat kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang kanunay na kong gipaambit kung mag-explain ako bahin aning virtue of humility, ang bertud sa pagpaubos, ang ako yung simple nga description ana, mao ang pagdawat nga way reklamo. So ang tao mahimong mapaubsanon or makaingon gid ta nga tinuod gid siyang mapaubsanon, basta mudawat siya sa tanang butang, sa tanang sitwasyon, sa tanang tao nga wa gyoy reklamo. Agree mo, disagree. Sige, lingi ako no nang imong tupad. Yung tupad nimo ba? Nya pangutan-a, ing na wa kay reklamo nako. Ing na wa kay reklamo nako. Adto ka mangutana sa choir, maingon din ang imong tupad, iyabag kay kag tingog oy. O man kay apil-apil practice good. Mao na usay unya unsa maroy gibuhat sa kalibutan, nawa na ni ang virtue sa pagpaubos. Gapunay na tagreklamo. Nya kun wa na gani ining virtue sa pagpaubos or humility, mahimo tang mga taong dautan. Dautan. Unsa maning taong dautan? Nagsigig saway sa iyang isig katao. Ang iya ra gyung kaugalingon mao'y sakto. Mao na sa unang pagbasa, ang mga dautan
gasigig tanaw sa mga matarong isa, sige, sulayo na to ni mga buang-buang dagko. Ang inganlan na no buang-buang ang mga matarong na. O ingon man na sila, gasalig sila sa Ginoo. Sige, suwaya na to. Suwaya na to. Sakito na to sila, daog-daogo na to sila, ato silang pakauwawan sa publiko, ato silang patyon sa makauulaw nga kamatayon. Beko no be, mutabang man kanang Ginoo nila. Nganong mao man ni gisultis mga taong dautan? Kaya ang ilang kasing-kasing reklamador. Reklamador. Kamong mga asawang ni aron dinhi, nidawat ba mo sa inyong bana na wa gyud reklamo? Kung naa kay reklamo bisag gamay, dautan ka nga pagkaasawa. Kamo sang mga bana nga ni aron dinhi og naminaw ani atong misa, sige ra ba mog tan-aw aning online? May na lang na mo tan-aw mog online nga misang Padersiano nya humanda yon online nga sabong. Nga buangon mong dagko. Pag-iuban, mag-monitor sa mulgawa sa swertres. Napag-iuban, itawag na ako, nag-text man siya. Pader, taga-e kong numero, wag yung kumutawat. Ako mo baos, sus, nitawag yun, pader, oy, maluoy taong ka na ako, taga-e kong numero. Na kung saan man animo siya, akong ipatad sa swertres. Kay naman yung kay wisdom, pader. Naman yung kay wisdom. So, ang kanang imong isulti, makatabang ginanako, may pa kayo mo explain, pobre biya kay ko pader, di ba mutabang man yung kas mga taong kabos? Mga animal dagkuan. Mao na ang dautan, ang kaugalingon ragyod, mao'y gitanaw, nya sawayon nila ang tanan, nga murabag musupak sa ilang gusto. Ilang kalagutan ang mga tao nga mutudlo nila, unsay makaayo sumala sa gustos Ginoo. Mao na yung mga taong dautan o kamong mga bana, musta man, wa ba mo magreklamo sa inyong asawa? Ilhan man na nimong nagreklamo, di mo tubag. Kaya ang tinuod nga reklamo, di abiyas kasing-kasing, wa abiyas ba. So kanang tao nga imong pangutanon, di gay mo tubag, nagreklamo na, dautan na nga tao. Kinsa may gihimong example ni Kristo sa buutan nga tao? Bata. Gikugos ni Kristo. Kanang bata, basta di lang nimo hadlok-hadlokon ba? Di nimo sigasigahas mata. Inig pangutana nimo tubag gina. Ako kapila na ko nagrekoleksyon. Hangtod gud hinuon ang dikir, parekoleksyonan naman ako. Naku, unsa ang pagrekoleksyonan ng dikir? Mga maestra man ako nga, naunsa man ni sila? Padir, rekoleksyon ni may kay magtapos na mis among daycare. Nakisa akong rekoleksyon sa ang mga bata. Naku nga naman siya, makarelate mangugas bata, padir. Naku nga, magani ko kahimo bata. Kamo kay naghimo mog bata, makarelate mo. Ako na naman ay makarelate noon. Pahimo asak ko. Nindot ro ba ko nahimo ng bata? Wow na, makarelate ko no ko bata, mo tong diha ko'y girekoleksyonan nga daycare, ibaw biya ka ng bata. So, ana, gipa-linya na sa mga maestra, pati nagyong linya, yung mga ginikanan, riskilid ang mga ginikanan, o ang mga maestra, nagalinya sila, gagmay mo na ilang mga bangko, ano ba, yan ay aisle-aisles to nga. Sus, nakita na kong bata diya sa tubangan, na may bakanting bangko, nga wa malingkore. Ang usa ka bata, iyang kuhaon ang bangko kay iyang itupad ngadto niya ana mukabot sa tungo sa kabata ikataw-tawran bunluton sa niya padung ngadto niya ana ikataw-tawran na sa kuhaon na sa bata bunluton na sa ngadto la wa jud nako badlonga sige lang jud kog istorya ba sige kog istorya sila dito blingaw kay bunlot sa dito bunlot sa dire nadugay katong usa ka bata kay malditahon man ingon siya pisti biya nimo inatay biya nimo ana dikir nako ni ana diko hala kanindot mo pronounce. Nako, kinsa kay gatudlo ani niya? Sus ang mga nangatawa nga naiuban nagduko inana. Ini nako, mao ni dikir pa lang may nakaimong motudlo. Ngano man mga dautan mo. Gamay pa kayong bata
natakda nas inyong kadautan, kanang inyong pagkahimalikas, kanang inyong pagkareklamador, kanang inyong pagkadao, ng ilog anang bangko, hasta bangko ilogan, ila mga itong duaan ba, mga bata mo biya na ilogan ang duaan, anab yan Islam din mag-away, niya ang dagko, sa may ilogan, koral, yuta, tanom, kwarta, balay, no? O say, mag-ilog sa kabit. Oh. Niya, ang sama na, mao na gitawag og kadautan. Pero gikugos ni Kristo ang bata o giingna niya ang mudawat niining bata sa akong ngalan mudawat nako. Ang mudawat nako mudawat sa nagpadala kanako. Ang nindot sa bata mga igsuon kusog kaing mudawat nga way reklamo. Nireklamo bagod ang bata sa naong sa nag-anak niya. Wa gyud. Nya inyo mang tudluan na ng saway-saway naong ikadako magmahay ng anak. Nganong kini mo akong ginikanan. Inyo mang gitudluan, pero ang batang gamay mudawat ra gid na. Unsay imong ipakaon mo kaon ra gid ng bata. Unsay imong ihatag iya ra gid na mo enjoy ra gid na siya. Di ba? Mo nang bata. Mao na gusto ni Kristo nga mapariha ta sa gamay bata. Nya unsa man ang atong dinagko nga pamaagi aron mahimot ang gamayng bata sa atong ebanghelyo niingon si Kristo. Kinsa tong gusto nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga mahimong sulugoon ug mag-alagad sa tanan. Ang bata kusog kay na mo alagad. Kusog kay na magpaubos. Nya unsa may iyang buhaton? Sa buhatos bata aron mahimo siyang mapaubsanon og maalagaron magpakatotoo. Tinuod gid ng bata kanala mga bata mo anhin nato dinhi adi na mga bata mga batan-o naman na maghukas ba nya magtiniil na kung anong tiniil man ka noy na ilang leader dire siya okay ra man ni pader kay paman sa ko'y chinilas. O di napakatotoo. Nganong gahukas man ka? Anad man ko ani pader. Waman sa ko'y bagong sinina o man sa ko'y kailis. O hukas. Kita, ang sa itong style, mga dagko. Oy, mga bakakon, magpakanaa, bisagwa. Mamalit og sakyanan, bisagway parkingan. Ang resulta ipamarkings dan mga buangon. Di ba mo na ato? Niya ra ba kay iya mo nang kuan-kuanan kanang sa tawagan na. Anang financing mo na. Ug mabitay na ganis bayro nun. Mudayog aris pare. Pader tabangi ko. Pagsuwat lang, inigsuwat. Uy, abangan man di inis kuan. Bahala ka de. May embargo na. May nala na makuha-kuhaan ang nagparkings dan. Wa magay ikabayad sa monthly unsa nakapaghimog parkingan. Na karon. Bisa diha mga subdivisions. Kaya ito mga subdivisions. Kamo disiplinado maginunta mo diha. Kay inyo ganang subdivision. Oy, managhuot oy. Anong naingon ana man na? Kay nagpakanaa ka bisagwa. Ang pare, tanawang pare, nagpakanaa. Wow eh. Maobitang na maligya tag slat kay wa gid ta. Kanang baligya og slat, donation ba ya na? Mura bag ni donate mo sa atong project. Nya akong giangkon nga wa gyud koy mahimo. Kami ni angkon may nila mong Senyor Rubin, wa gyud may mahimo. Mo na maligya. Nya kamo sad nga namalit, nagpakanaa mo o wa? Ang katos ang mga tao nga nakadungog niya murasag bata og batasan dili sad magsigig ingon nga wa koy ako kay kanira basang atong lain nga aspect sa atong pagkatao magpakawa bisag naa mo sa laing kabuang sa kanigong kadautan extreme ang guna siya any extremes or any extreme is evil. Virtue stands at the middle. Kamatuoran. Dautan ka kung magpakanaa ka
bisag wa. Dautan sa kang magpakawa, bisag naa. Karon, natay daghan nga mga kaigsuonan nga namalit og slots. Wa ba yatay ihatag? Sa ato pa, naa sila. Naa sila ikapalit. Kaya naa sila ikadonate. Kaya wa man tay ibugti nila. Nabitay ni text nako, Father, og mupalit kog 3 ka buok ba nga slot, unsaon man na pagpadala dire? Nako ha, ngan unsa may akong ipadala insa? Di ba perder libro man na? Nako, unsay libro insa? Di ba title man kanas libro, Mother Mary's Healing and Deliverance. Ganahan bi ako mubasag mga ingon ana pader. Nya og mupalit ko og 3, unsaon pagpada dire nga di amang ko sa Hong Kong? Nako akong email. Unsaon pag-mail? Nako na kay Messenger. Kay ako rasang isenti mo siya, di man ko na masin sa Messenger ang libro. Nako, di man ko ni libro, paminaw kung maayo diha. Dili ni libro, virtue, gracia. Ang gracia, inigsugod pa lang ni mong hatag, muabot na na nimo. Ay, abi ba na kog libro ni? Nako niya, mudayon kag donate. Isa, dili na lang pader. May pag... Kaya mangayo man yung naay mo balik. Oo na. Pero na, biyay daghansad nga nakasabot. Nanay dagang nakasabot. Uy nga, mudunit di ay ko. Nya kaning slat-slat, measurement lang di is akong donasyon. Ana, nya ang bugti ani, mao ang gracias Ginoo, pinaagi sa mahal nga birhen nga Mother Mary's Healing and Deliverance. Nya daghan kayo ang nituo ana. Munang duna nataroy na kulikta o nadawat, niabot na og 18,894 slots. Yan, paktakan. Tag 1,000 eh. So ang ato na lang kuwang, nga wap mahalin, 10,606 slots na lang. Nya kutob na lang ta karong September 30 nga mamaligya ani. Sold or unsold. Muna kamong gusto nga makatagamtam og healing and deliverance nga tinud-anay, pamalit na mo as soon as possible. Yung sa maroy kahimtang sa atong kapilinha dito sa ato, ibaw mo, ang atong itukod, 50% na ang natukod. Tanawan ninyo, atong ibutan sa screen kadiyot. Atong pag-announce nako August 15, mao man ni ang katong kompleto. Ang iyang naong kana mo na naong atong panahon na o pamahumag butang beams. Kana sa sulod mo na siya. After na karong September 15, mo na papareha ra gyapon naong no. Nanay atop, nanay mga trusses. Inana. So napurma-purma na ang iyang nawong. Dali ra man na siya ipamutang ang atop kung mapurma ng trusses o ang bongbong. Pulos naman na straight raman. Muna nga ang consideration nila 50%. Nya ang atong target 29,500 slots. So ang ato rong nadawat na nga mga kanang nahalin 64% na ni siya sa atong target. Nya kutob September 30, hinaot unta nga 100%. 36 slots, 36% na lang ang atong ighahatag. Ang sana, tawag na? Palitonon. Ang katong tanang ng hatag, mamalit og usab. Nya ang kanang wapa kapalit, mamalit sad mo. Dali ra kay ning mahurot. Nganong ako ning gihimo kay ning ka October, ari na sad ta mo concentrate sa atong parokya. Tungod kay moabot naman mag-celebrate man ta sa atong kapistahan sa atong segunda patron ang mahal nga birhen. So dili na tao sa mo support outside nga mga projects arita sa atong parokya. Muna atong ihatag ang birthday gifts ni Mama Mary nga mao ang katukuran sa kapilinha. Tiwason taning 36% on or before September 30. Okay ra na ninyo? Kana, kung parihamog bata, igingon yung okay, ikaw hurot dayon eh.
Pero og mura mo dagkong tao nga mga dautan pareharing unang pagbasa moingon ra mo suluha diha sige baligya anay kapoy bi ani mo paminaw na. Mao gina siya sig baligya. Ana ra gyud mo kutob sige panaway. Nya ini tukod na ani moadto dayon mo didto mauni huy maura ni ana. Pero bilib kay ko sa moanhis atong simbahan. Hindi yung lang, Padir, nindot kay atong simbahan. Pero di ko kay ninindot, bati man atong simbahan. Nindot kay Padir. Napag ito nakadonate na itong granite. Pag picture na mo diri, ningkalit magpungko. Na kung saan niyang gibuhat, sige di siya hikap. Muhikap, chuko Padir kay nakadonate. Yung kuane. Nakuha, sige na. Hikap niya. O gusto ka, mohapa ka diya, picturean. At least ba, ni-appreciate, no? Mao na ang mga mapaubsanon. Mudawat, mo appreciate. Kung sa may bunga, mahimutang malinawon, magkahiusa ta. Sa ikaduhang pagbasa, gihisgutan dito nga magkahiusa ta, mag-alagaray ta, magpasayloay, magdinawatay, naa ang kalinaw, kauswagan o kabalaan sa kinabuhi. Gusto mo nga ang inyong pamilya malinawon kanunay, pagpaubos. Be humble. Dawat nga way reklamo. Hatag nga way limit. Appreciate na way analysis, no? Kaya usasan mo analyze man sad mo. So, angayan kaysa siyang gisulob. Pero mura lagi dili bagay sa iyang panit, no? Sa mabitangan. Angayan kaysa scholar siyang buhok. Pero wa man kay na mag-angay, o ana. Nindot pagkabadlis iyang kilay, pero mura magtaas ang pikas, mo ang pikas. Mga daghan kay ba analyson ba? Ginay manindog data. Nagatuwa ko sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santo, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, si Kristo atong Ginoo nagtagna ng daan sa iyang makaluluwas nga kamatayon. Uban sa timos nga pagsalig, moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, ang sulugoon sa mga sulugoon sa Dios, nga makalahutay siya sa tanang pagsulay, nga iyang giatubang, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang kanasuran, nga patigbabaw na ang kalinaw ug panagdait, tali ni adtong mga nasod nga nag-andam sa pagpakigbatok sa usag-usa, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalikdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer,
magmalampuson ug mahamanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay nga makapahulay na sila sa mga bukton sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Amahan sa among manunobos kining mga pag-ampo among gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo. Dawata kini pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.